Mayong hapon mga ka-friendship. Di ako karon diri sa Radi. Gagool ko kay akong igsuon na admit. Ngayo siya hinabang nako kay lugos na good. Di na good niya makaya. Munang kinahanglan gyud nga ako na gyud siyang ipadala sa lugar kung diin matabang siya ug maayo ang iyang balatian. Ang pangalan sa akong ka-friendship si Tita Rose. Dugay na gud siyang nag-antos, nag-umbangol, naghilak ning walog sa mga luha. So karon, nangayo man siya bahin. Ako po siyang gitaga-agregalo sa kadugay na niyang sinervisyo nako. Murag tao dili oy. Motor si Tita Rose kay naguba namang good ni. Nangayo bahin. Kay kaluoy sa di nimo palanggaon o. Na kamuritsing na guna mga opat na guna katuig na akong drive. Tuday, hindi maguba. Lain kay insultador kay ning mga layos motor. Saan diragot? Magmantinil sa taana kay mo under pa man. Gibuyag na magugo kay walay signal light sa likod. Kuyaw ko nagbaligsan ko ba. No taglaki makaligis na ko. Nagmadili ihit and run ra ko. Murag mga laking imo gigastuhan pagkon biyaan ra pog ka. Chismis iri. So karon si Tita Rose aga akong Christmas gift niya. Butangan ako siya til-til. Ani? Palatungan. Ilitin ako siya palatungan. Dayon, kanili. Ilis na akong suga. Katod yung mga 2 kilometers, makita na gud nila akong beauty nga ga-drive og motor. Montura. Makalagot mo kaya ako mga Persian cat. Ito tauras ng ako ang montura. Ito nga buslot. And then, ang busina sa atubangan. May pagkahuga na malianin. Dugay na maganda siya generation. Muna ang mga crew din sa Radi, motor parts, vulcanizing shop, tanan na. Mubolkit din sila tanang problema. Dili lang sila kabulkit problema sa gugma. Sao na lang ng kalaki. So ano gyud ang mga butang nga atong gi-invest, maabot ang panahon nga mga isilagbahin mo nang magandam-andam pud ta nga hindi kaabot sa panahon nga mga isilagbahin naputay kapaayo. Nandi siya nato gihurot atong mga katigayunan sa mga butang. Balansi lang. Nya kani man kung atong motor. Kani atong motor usahay ni kay mangayo og bahin ka ng ano pa atong budget apiki pas wa ta kapanganta. Pero mugwapa na si Tita Rose. That's Tita Rose, my partner in line. Miss like masig silang ingon nga ilis din ang imong motor. Kaya bitan mo palit og bago dili ra gyud ko. Wonder pa man si Tita Rose. Nasilo niya siya. Pila nakabuk racket nang giangat ana, pila nakabuk kasal birthday giadtuan na. Kuan gud ka nang niabot agud ang panahon nga galuyan na siya man kinahanglan siyang i-admit there is a rare. Guwapa na akong tig-ayo, oh. Porya. Oh, porya. Dito po kanya sa Rosie Dumaguete. Sus, ginoog ko. Pagka naghahanap ng kaayong gapaayo, tig-ayo anang nai-warranty pa, nasulod ang ilang warranty period, naay mo ayo na yung napoy mo ayos katong mga gitawag na tong walk-in. Walk-in mangko. Daghan man kay dito na ay mga dili quarantine, warranty. Nanong na quarantine man oy warranty. Na siya. So gauna-huna jud ko kay diri man ko last time sa Radi. Lami man po kaayo diri kay paspas man po kaayo. Kompleto ra po sila mga gamit. Dili na lang ko kay dali pa pwede kang hustle. Kami mag na magpaayo ta sa mga gamit na kaila ba nato ang tig-alayo kay panpan kita. Hi, si Marichi man day ni. Ikaw ba din na day? Yun na dyan kailan day, basta day helmet, day mag face mask. Na ako mga silingas Magallanes sa Buanguita Negros Oriental. Kaila basta na face mask ug helmet no. So mo ni ang Radi, this is the Radi. Diri ni sa Municipality of Dawin na
Payo kag motor, magpa-enhance kag motor, nakay paliton nga pisa. O nay naguba nga pisa available ra diri no. Tapos ni sila branch at yung Magere. Pero mas ganahan ko diri sa Dawin kay doon na sa buwang kita. Kita mahasol, kita mahado. And hopefully successful ang operation ni Tita Rose. Og mabalik na siya sa normal nga masigla, masigasig at kapaki-pakinabang sa atong mga rockets sa kinabuhi. Actually, ako na siyang gitiguman. Maabot ito ang Tita Rose. Agwantahara yung Tita Rose. Agwantahara yun ng imong mga gipang batik-batik niya nga. Hindi na ka mabusina. Mahadlok makagwalay busina. Kaya kanang kada laging magbiyahe-biyahe tamang rocket. Taglagyo kayong lugar o na mga iro. Or na ay mga curve or blind curve. Kanya dili tayo ka pangbusina. Mahadlok yun po. Wala ang kahadlokan mo lang. So, sige lang Tita Rose, maabot ra gyud ang time. Makompleto ra gyud akong kwarta Tita Rose, i-admit gud ikaw ato ka sosyalan nga admission center. Kato makaingon gud nga palangga pare ko ni Ma'am Ellie after all. So mari ang problema, suga sa likod, busina, I don't know, I can't figure it. Dili ko ka-figure out kung sabi yung problema kay di mapunta mahilig kaya ning mga kabayag mga motor parts, sa mga parts sa motor. So ako na nag-iingnan ni Tig-ayo kay ikaw na lang bahala dong. Kung sa angayan, kung sa kinahanglan para ni Tita Rose, na ma-okay na siya, maayo na siya. Halo dong, kulituga ra gyud diha dong, tamas imong makaya dong. Ingon lamang siya, dugay ko na maguba akong motor. Bisa ginanar na akong motor doon pero kami ba nag-maintenance, check man ako napa-change oil kanang ligid anatong unag yun kay pasagad ako butang sa ligid ako ang sa likod gamay ang sa unahan. Diri gihapon ko gapataod ato. Lami ng pag-angat sa babaw ng pagtugbong mura kog muunas motor. Og giingnan man ko kani siya o ako ng friendship kada siya. No, kana siya kanang swerte sa love life. ako siya giinanday sa may maayo day. Ngun siya nga kinahanglan imong ligid pareho ra gud na atubangan og likod imong dili ko. Ganahan ko kanang sa likod murag mas tsada-tsada dako niya kay namaday number ng mga ligid. For just for santo pag-angat sa babaw lami pa pagtubong. Hapit yo ko nadalos usog. Munang mo tuog tas mga tambag sa mga expert ita magmao-mao especially kung wala tay mga alimuhag kay madisgrasya tag walay hinungdan. Labi na ng kuan suga sa baklit importante mo ginakaayon no kana magabiyo niya moagi kag mga lugar nga walay suga unya akong suga sa atubangan kay halong perting halong nga day mura di akong love life halong kaayo sa nga tanan lugos-lugod maglaro. Well anyway, hopefully, maayo na gud si Tita Rose and back to normal na. Basta kung dili kay dako atong magasto kay mabigil na puning budget natos bulugasan ug palari og sudan. Nahala sige. Bye for now mga ka-friendship. Bye-bye. Wow, kusog na mo busina. Pwerte jud kamot ning bataan yung sa kay dagon ani niya. Na, mo ni busina na, back to normal. I'm so happy. Okay na ang busina mga ka-friendship. Sus kung luoyan niya akong partner in crime. Maayo ra gud ni siya rong adlaw. Okay na siya ang iyang likod na anay backlight. Musiga na siya. Pretty good ka ay. O, di ba? So, mahibalaan na ta. Sa kasunod na to, kaya na natay backlight. Yehey. At the same time, nanapatay. Busina. Perfect. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Ma'am Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie. And
don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.